Hello guys, welcome back to my channel. O kung bago ka sa akong channel, please don't forget to like and subscribe para ma-update ka sa mga videos nga akong i-upload. Karon di ay magkaon ko og sardinas with magic flakes kay gibati jud ko og gutom guys. Mga ondeta ninyo guys. Lami jud ni kayo ning akong gikaon. Usa ni sa akong mga paborito nga pagkaon. Ako din mong lapiton og pagtan-aw sa mga previous videos nako guys kay daghan jud ko kayong mga gipang share dito nga pwede makatabang og maka-give niyo og ideas sa bahin og papamuhi og baboy, manok og bisag unsa pang akong mga mga gikalingawan samtang na ako diri sa balay nagbantay sa akong mga anak guys. Ang ako mga videos nag-consist sa about sa mga beauty spots in Bohol, sa mga nindot nga restaurant diri sa Tagbilaran or sa Bohol. Napo ko yung mga DIY nga mga gipanghimo guys nga makatabang gyud ninyo sa inyong panimalay. Napo ko yung mga videos bahin sa pagluto-luto o sa mga sudan nga akong gipangluto o niya akong gibaligya. Kung gusto mo bahin sa agriculture, napo ko yung video bahin sa agriculture. Kung about sa travel, napo ko yung mga videos about travels. Ug daghan pa jud guys mo nang pag-subscribe mo sa akong channel unya tanawan ninyo ang mga videos nako nga gipang-upload dito. Daghan kayong salamat and keep watching.